Sa una pa nga mga panahon, gikan pa sa gugma ni kang ug laon, nahibal anta sa mga katigulangan ang sinugdanan sa aton bulkan. Karon siya ang sentro sa destinasyon, lokal kag foreign gandig balikon, maunga halungan tabahan di kini, mangan ini sa Dios bililon kini. Nalina kamo atong nga suruyon, ang matahong nga bukid sa kanlaon, ipasigarbo sa mga katawhan, mapugnaw ug limpyo maagi